Okay. Good day, everyone. I'm going to be um, okay. Good day, everyone. So I'm going to be talking about collecting, processing experimental data in this video, since this is also a lot of one of the important things that you request in you. So what do we already know from the previous video? We already know what independent constant independent variables are and how these kay essential siya in magamag statement of the problem. So what you'll know in this video is some of the terms that will be used in the study or jargons na to be used since experimental man atong research. Specific na siya nga video for in processing experimental quantitative data. Okay, so quantitative rin siya tanang na this video. How to collect data from measuring instruments and also how to tally data in Microsoft Excel. I will also be giving for this video. I will also be using the previous examples. I'll also be using this example when you're trying to determine the effectivity of chili and tomato as insecticide, and the second one when you're trying to determine the effect of introducing malunggay leaves to the bowel performance of mice. So, okay, let's start. So, what first nga term atong learn? Category or group. So, what is a category or group? So, yung balik ni sa GC. So, to be clear, so a category or group is a group of data that the groups of data nga treated differently from each other. So, kanya gibold ni siya actually if dili mo klaro, but gi-treat na siya data that is treated differently from each other in the experiment or the groups of data I mean rather. So you're going to observe. So kanang siya nga group, category or group based na siya on the independent variables of your study. So unsa whatever nga unsa yung independent variables ang gi-declare na dira ang basis sa imong number of categories or groups nga gi-observe. So let's look at this next example, this first example. The previous example nato when you're trying to determine the effectivity of chili and tomato as insecticide. So what are in this kind of study na from the previous video, we already know nga the independent variables are one, the ratio of chili and tomato, and also the type of insecticide used. So ang when you're trying sa ani nga example, the categories to be observed are katong one kay katong commercial, which is this one. And also the three nga kanang categories of tomato and chili nga paste, since i-compare ni sila tulo, mani sila ang katong intervention in mao ni siya ang katong default. May default nga gamiton sa mga tao, ang commercial insecticide yung mao ni katong alternatives. Yeah, but at the same time sa sa gitanaw sad nato kung unsay effect sa ratio. Maasa ba mas effective nila maapektuhan ba ang effectivity sa tomato chili insecticide kung lain-lainon ang ratio. So these are the categories nga to be observed sa aning experiment. Let's look at this second one. When you're trying to determine the effect of introducing malunggay leaves into the bowel performance of mice. So what are the independent variables? The independent variables are the type of diet. Okay? So we only have one. In this case, para ninyo unsa man ang categories ng gitanaw? Correct. So there are only two categories to be observed since mao naman ang states independent variables. So we have here the control or the control or kanang walay treatment ba? Walay treatment. So the mice fed without malunggay leaves is the control nga group. And for the treated nga group, so we have the mice fed with malunggay nga leaves. Mani siya treated yung group. So in this second nga example, there are only two categories nga observed nato. Okay. I hope that's clear. So the next is trials. What are trials? So trials are repeated observations or experiments for a particular nga group.
like for example when I ask you pila maka trials ang inyuhang sa una when magsige tag chat sa GC pila maka trials ang inyuhang tanawon per group. The thing about ngano kailangan ang kanang trials is that the more the kanang siya murag it will validate sa unsay ay kanang murag kanang mahatag og validity ng imong experiment baka you cannot just observe. Like for example, if you want to know if effective ba ning effective ba ning the previous example, effective ba ning chili and tomato as insecticide versus ag kadtong commercial insecticide ug kausahon na nimo na siya tan-aw dili na siya mahimong dili na siya murag kanang valid kay kausara man siya dapat ang wanang makakanang makaingon ka nga mo work gid ni siya para ma-prove yun nimo nga mo work siya kadaghanon nimo balik-balikon unya daghan kanang og sa kadaghan sa kadaghan nimo balik-balikon jud siya alam mo work jud siya sa in those multiple nga times so dapat as kanang so mao nang you need to remember that the higher na numbers in yung trials the more representative the results will be for the population mas mo mas mo validate siya ba mas valid ang imuhang results sa imuhang study or sa imuhang experiment. But mana siya, there is no maximum gyud nga number of trials. Pero the more the merrier actually. Pero of course, og magsige ra kag balik-balik kay kanang sayang nga kas oras, especially if like kabaw na ka kung mao na gyud mahitab, mao na gyud na siya. So, let's ang lang wala siya maximum pero it is recommended nga you have at least three trials or observations per group or category or why 3 dapat ang minimum ma'am because 3 is the minimum number of observations nga statistically correct ang imong data nga na-collect. Okay? So man ang minimum. And you could just imagine siya yung minimum. So pwede ra 3 or if kaya sa inyong powers mga 5. So 5 nga observations per group kung ganahan jud mo mga ma-prove jud siya. So yeah, mana siya. Now, let's try to look at the examples daw. So since kabaw naman mo unsay number unsa ning trials unsa ning group, I'm pretty sure nakakuha na sad mo ka ng idea ani from your di ba? Prac ka ng PR2. Di ba? So So like for example kani siya kung ang previous nga categories mo depend siya sa independent variable siya mo depend siya sa unsa ang imong gi-observe na mga dependent na mga variables. In this case, what is the mortality rate of insects? This is the one of the dependent na variables. I-state na dire. But the thing is, ang mortality rate naa siya mathematical nga definition, which is the number of insects that died over the total number of insects nga na-sprayed. Okay. So how will it look like kung mag-Excel? Of course, you can pwede ra kamo mamahala sa Excel kung unsaon na na siya pag-organize yung data. Pero this is what I recommend that you should do. Okay? So you have the total number let's say kaning part. Let's make this part constant kaning the total number of insects nga sprayed para sa ani nga topic. Ani nga topic. Total number of insects nga sprayed is constant to 15 ants per trial. And constant sad ang the type of insect nga kuanon sa insecticide which is the most common ang mga ants. So kani siya let's kanang kuan mani siya constant. We have here in the first nga row the type of categories nga i-observe and then the label sa table and then the number of trials assuming na 5 trials ang per kanang category ang buhaton and also the rows for the average and standard deviation. Since mani siya ang number of ants killed, so number gyud yung butang niyo ani. So out of let's say for example sa commercial insecticide sa first nga trial sa pag-spray mo 15 ka buok ka 15 ka nag-collect mo kanang ants nga 15 ang kanang quantity nya inyong gisprayan og commercial nga insecticide. After 3 minutes gi-observe pila ang nangamatay, that's it 10.
anya trial 2 9 or trial 3 8 nya trial 4 10 gihapon nya trial 5 kay 50 kana kuan 11 ngano na siya and so on and so forth. Number siya dyan naa diri nga column. Ang buhaton ninyo sa mortality rate is that you use the previous nga formula nga ipakita sa previous nga slide. Okay? So, ang kani nga part ani in percentage ni siya nga form. Also, another thing, since number of ants maning ato ang mabutang nato diri, kay dapat siya of course whole number kay you cannot magmoingon kag kana kuan number of anang ants nga namatay 10.5 unsa may naong anang 0.5. So dapat yun na siya whole number. This is also unsay kanang kuan unsay and this is really important kay murag kanang kuan mo ang imuhang quantity nga gibutang nimo diri kay ang imong gigamit sa pag-measure in this case is a number kay mao po imuhang i-apply for the rest of your calculations and so also sa pag-present sa imong data. Okay. So, panakuan. Now, we'll see it sa katong next na mga other examples, okay? Let's look at this second example. When you're trying to determine the effect of introducing malunggay leaves to the bowel performance of mice. So, since naman tayo dependent variable, di ba? Feces characteristics, hardness, color, smell. Most of these kay qualitative ni siya. It's difficult siya nga atong ano no kanang quantitative nga data so ato sa i-discard siya for now or kanang kuan mahimo ni siyang pang kanang sa quali nga part sa inyong I3. Ang kani kay or kanang pwede sa ni mahimo ni siyang quantitative or descriptive pero for now let's kanang try to skip lang sa unsa ang pag-process of descriptive nga data and look at sa mong mas difficult. Let's look at these two. Ang bowel moving characteristics that for example the average time in between defecation and also the overall health of mice like in terms of weight gain kay masayo ni siya i-observe. So how will it look like kung magama mo og Excel sheet? Okay, let's start with the first with this one. The bowel moving characteristics of mice, or in this case, the average time in between defecation in terms of nga day. So, ingani yun siya. First yung mga table is that you have a table sa mga average time or minutes in between defecation. What does that mean? It means nga like for example, ni mouse 1, like if ang kanang kuan mo so ang imuhang mga respondents or mga kanang samples nimo kasi mouse 1 2 3 under sa mice nga gi-feed with under sa category nga fed with malunggay leaves ang imuhang kanang kuan average man si average time in between defecation so imong siyang i-time kung unsa kanang ang iyahang duration in between siya kalibang so for sa trial 1 let's say nga libang siya first niya nag-time ka niya until second time niya sa kanang second time siya nilibang so that's like let's say for example kanang minutes in terms of minutes let's say si mouse 1 kay average ni siya kay 15 minutes and then sa trial 2 dugay-dugay na so mga mga 360 minutes anya sa another next na sa niya nga kanang next na sa niya consecutive niya trial is around 120 so man siya ang first 3 trials just for mouse 1 unya kani sila i-average nimo siya sa average nga table kani nga row aside from that you also have to calculate the standard deviation nila tulo okay. And you apply all of these for the next na mga for the next nga mga mice, oh my god, mice. And so on and so forth. Until you have data ani nila. Maghatag to example ani yun saan siya pag-calculate and so on. But what about kanang when you're looking for the average or kanang average intervals para sa category 1 o category 2 na dili per mouse. So, kani average and standard deviation, i-average nimo ning tanan for this category. Let's akong ikuan ha.
Sa i-erase ni siya. Gama ko og lain nga mag-use ko lain nga pen. Okay. In this nga kanakuan, separate na sa nga table, kanina sad ang imuhang i-average kani sila tanan. Manibutang nimo diri as average. And also you have to compute for the standard deviation diri. Same with the mice fed without malunggay leaves. Kay kani nga part basi man anang kuan this might help maka-answer to siya nga kuan, maka-answer makita gyud ang difference gyud ba nga kanang kuan nga if significant pa gyud ang difference between sa those nga groups nga na fed with mice and those nga without. Kay if per mouse magud kay dili mo na siya maklaro. Okay? We'll see later kung kanang kuan there are different ways of kanang presenting sa imong data, okay? Yeah, forgot about that. Nasa dira ang kanang category ng label sa table, table sa average and standard deviation. So, this is just another nga way nga mas organized niyo data. Now, next na sad we'll look at weight gain. Let's say weight gain. Di ba weight gain kay is a kuan man, dependent man siya with time. So, imong kuan ang of course, ang imuhang kanang exercise or ang imuhang kanang ang imo jud kanang i-monitor ang monitoring yun mo kay ang weight niya with time. But then again, like for example, kanang if ang imong sample is kanang or imuhang kanang kuan ang imuhang setup sa imong experiment or sa imuhang instrument kay mo kanang kuan ka maglisod ka o kanang kuan bitaw maglisod ka nga reliable siya. Like for example, kaning let's say kanang si mouse 1 og kanang kuan og imo siyang itimbang kanang pwede sad si mouse 1 kay lihukan kaayo so di ka makakuhag kanang kuan proper nga weight niya. So ang buhaton nimo kana or that kanang kuan or ang problem kay sa kanang kuan ang problem kay sa instrument jud mismo ang sa imuhang kanang kuan timbangan. If like kanang gubaon siya dugay kaayo siya murag mo settle to settle sa a certain nga measurement. So magkanang kuan ka ana murag it's a huge nga room for error. So in order to do that, like for kanang kuan ang pwede ka mag multiple nga measurements para sa usa ka trial. Okay? So kanang what does that look like di ay? So let's say kaning kuan si mouse 1 imo na siyang imong gikuha ang initial weight. So 3 times ka magkuha sa initial weight niya. Murag imong gi-pick up ang mice niya imong ibutang sa kanang sa timbangan, imong i-read. Let's say suwat ka ani kanang kuan 4.5 grams. Okay. Second niya imong gisigi kanang kuha na sa the second time niya iso kanang kuan. Imo na sang itimbang imo na siyang pag-read na sa nimo balik kay it's 4.6 grams assuming na ang imuhang capacity sa imuhang timbangan kay 0.1 gram lang. And kanang about ang 3 kay 4.4 so on. So, mana siya. This is what I mean. Murag kuan maglain-lain siya ba? Nga kanang kuan if ang imuhang instrument kay nasay limitation. Okay? Ay kanang kuan in order to make it more accurate, so dapat siya ka mag-multiple nga readings sa usa ka entry. In this case ang entry sa week 0. So may ang multiple niya nga kanang kuan multiple niya nga entries. So ang kani siya for this mouse alone sa week 0, imo na siyang ipangitaon ang average and also the standard deviation niya. Ibutan mo sa ani nga column. So ana, I'm gonna hatag ko og examples ana later. And yeah, you apply the rest for the rest ng mga mouses. Okay? So this is how you're going to set up kung magkanang kuan mo. Kanang kung ang inyong instrument is kanang naay limitation. So, mani siya. Also don't forget baya nga og kuan ka og ang imuhang kanang capacity lang sa imuhang kanang instrument like for example timbangan ang capacity niya kay up to 0.1 lang nga digit, the ones lang nga digit dili ka mo input og
kanang 5.55, 5.66, something, especially kung digital na siya. Pero kung kuan, pero like for example, kung kanang okay na analog, kanang ikaw mismo mag-read pa sa kanang bitang pareha sa kanang nasa marketplace bitaw nga mga kanang weighing scales nga magana-ngana o kanang mo siya watch ang porma. Ang iyahang kanang kuan estimation ra jud ang naa ana, pero ibot na kanang pwede ka magkanang kuan na mag-estimate ana kay mag-estimate og 6.55 pero same ra gihapon all the more dapat ka magkanang kuan unsay nga nano repeat sa mag-measure again mag-measure at least 3 times para makakuha kag usa ka value. Yung usa ka value nimo ibutang nimo here. And also the standard deviation so nagkibaw ka. Okay? So, yeah, so mana siya. Erase all. So let's let's try to use kanang magamagama ko values niya tapos ato ni siyang akong i-try og process for you guys. Ako ni siyang i-enter, okay? Stop share, pause share. Stop share. Okay, sige. So let's start with using this example. Mag-input ko og mga kuan ha. Mag-input ko og mga details sa inyong kintahay man si data nga nakuha ninyo. Sige, so let's unsa ganito, review again, total number of ants per trial, yung spray, yung mga gi-take note nimo, gi-note down nimo ang number of ants killed kanang 3 minutes after spraying. Let's say kani, mani ang data nga nakuha after 5 trials for commercial insecticide. 10, 8, 10, 12, 14. Okay, so mana siya. And then so, unsa pag-calculate og mortality rate? Unsa tong formula? If maka-read back mo ni siya ang formula. So, kani, you choose the cell. And then, kani total number of ants per trial. Shift F4. Mag-kuan ka. Butang kay $sign ani para di siya mo move. Mana siya ang iyahang percentage. Imong i-percent ang iyahang niya nga form, and then kanang kuan ang decimal points by kanang sa kung unsa say naa dire, it's just numbers lang, so once digit lang siya, and then you drag, so you have that. What about here? Pangitawon niya mong average man, di ba? So you either equals yung input mong formula average, and then you select this one na. And then, standard deviation. Since if wala mo kahibaw sa formula sa standard deviation, no need to to calculate it manually. You can just use this formula, stdev period s, and then you can drag the numbers kung asa ka mangitag standard deviation sa sample. Okay? Sample ang gamiton ani is because ang imuhang number of measurements is less than 30. If greater than 30, you use the formula stdev.p. Okay? P. So it's just another siya para mas aki, pero sample man taron so esta. And then at the same time, again, you want to i-decrease ang decimal places at least sa ones nga part. Okay? And then you drag para sa uban nga trials. Wait, no. Assuming nga ang kaning tomato insecticide kimo ni ang mga values. Ako ni siyang i-input 5, 6. And then 8, 6. And then okay, assuming na mo ang data nga nakuha ninyo, kani, you also have your calculated your average na. You can just copy this one dire, drag like that. Nya copy this formula here. And then also revert to percentage. That's percentage mas siya. So, kani siya, you already have
entries na for both tables. Okay? So, unsa naman ma'am? Unsa sunod ma'am? We already have the average and the standard deviation. Inig abot sa paper. Kailangan ba siya nga ingani ang kanang formats inyong ipag-present? Okay raman, pero there is a way nga to make your data nga mas easier to read, easier to visualize. Of course, ang table tanan ang imuhang nasa mong paper, mawindang ang imuhang reader kay tungod sa kadaghan sa mga numbers, especially when it comes to surveys or forms nga or kanang nga taas kayo or daghan kayo. So this is why for this one there is a need to use visual charts. Okay? Ana namang gawas ang mga bar graphs, ang mga pie charts and everything else. So, unsa man ha, in this case, since ang atoang type of data nga nato kay categorical man, meaning ang independent variable nato kay categorical unya continuous ang atoang ang atoang dependent nga variable nga makuha, which is the number of ants. Okay? Or the mortality rate. Mani siya, since ang mortality rate man ang atoang gyud, kani man jud siya mga atong dependent atong nga variable. Mani siya ang atoang i-report sa atoang results and discussion nga section. Okay? So, but unsaon siya pag-present dapat. So, ang kani siya since category man na siya, kailangan ninyo gamiton tong ang nasa inyohang last nga table A para makabaw mo kung unsa ang appropriate nga chart nga gamiton. But in this case, tagan lang mo na spoiler alert, bar chart ang gamiton for this type of data. Sige. So let's insert a bar chart. Unsa paggamag bar chart, ma'am? Ani, you click this, magngita kag column nga chart. Oh, this is not it. Modritso siya. Ay siya paduol day. Magama man ni sa iyahan kaning Excel. Okay. So select data. Series name. Now, let's look at series values first. Ikuha ng average. Ano siya ang average? Mani ang mortality rate in percentage format. And then, i-click ng horizontal category axis labels. Ang imuhang i-click kay kaning imuhang gi-form dire. So, as you can see, kaning tomato chili insecticide kay ako ni siyang there is a reason why ako ni siyang gi-merge ni sa taas so that it will look like this. Na siya categories. Okay? So, mortality rate ni siya. Always remember nga for both ends kay dapat naa kay axis nga titles kay if ibilin nimo ni siya nga as is mangungutan na mga people nga unsa pasabot ani, might as well na lang nga murag to be sure. Axis titles. Okay? Ang independent i-delete sad ni siya. So ang kani siya of course unsay independent variables gani nato. So the type of insecticide. Mani si kanang nakahinumdum pa mo sa analogy sa independent of dependent variables, kani siya si x-axis, kani siya si y-axis. Mani imuhang mortality rate. Imuhang dependent nga variable. Yan sa percentage. Now, okay. So, kani good rin siya. Okay? Good. But that doesn't really mean nga mao na gid ni siya. It can be better pag yun. Like for example, how do you make it better? Okay. Sige. By adding error bars. Ngano kailangan man siya error bars? Sabi pakaibaw because indicator naman gud ng dako kayo na siyang indicator ng error bars sa unsay unsa gyud ka far off ang means sa kada category from each other. Okay, so naka-check na kay error bars no. Pero dili pa na siya mao. So, standard error ang i-report ani siya by default. Pero pwede nimo na siya i-customize. Sige. Magawas na siya nga column. Imo ni siyang i-click ni nya custom. Ang imong i-specify nga value katong ka standard deviation nga imuhang na-calculate. Kay the standard deviation is basically the error. So,
Mana siya. That's how dako na kag data nga makuha ani from this from this one alone. Okay? You have a bar chart and you have an error. You also have error bars sa imong bar chart. So, ang question, what will this mean, ma'am? Okay, unsa man nimo pagbasa, unsa may ma-infer ninyo gikan sa ani nga data after ninyo pag-process? Sige. Especially kung kanang of course og kanang ingani ang data ninyo, di ba? Ang first baliko na to kanang unsa ganit ang kanang unsa gani ang added sa statement of the problem. Is there a significant difference between kaning commercial insecticide and the tomato chili nga insecticide? And then or kanang at first na to nga question sa SOP, is there a kanang what is the effect of kanang of the kanang different na mga ratios of tomato and chilies? So, kani siya katong sa first one, siya ang ma-answer niya. 'Di ba? But from the kanang lang from the charts pa lang daan or from the kanang pa lang daan from the error bars pa lang daan makaibaw na ka nga kung ba significant ba lang difference. Why? Like for example, akong i-predict ha. Kani sila duha from sa kaning first two, dili kayo significant ang difference because ang iyahang error bars ka nag-overlap with each other. Okay? Nasa dira. Kaning 1 ug 2, from kanang between 1 ug 2 unya 1:1, dako ang iyahang dako ang iyahang difference niya. Kay wala man ang kani nga area nga kanang ang error niya nga range kay wala man nagka-eclipse, wala nagkatugma. Same sad with 2:1 and 1:2. However, ang commercial insecticide unya 1:2 makasay ka nga comparable siya because ang kaning 1:2 masud man siya sa range sa commercial insecticide. Sige, mana siya but dili jud na siya totally nga kanang maod kanang yun murag kanang it's not kanang guaranteed ba nga maod jud ang mo gawa. So what should you do? What should you do What you should do is to apply the statistical nga treatment sa mga test sa Excel. Okay? So, nakuha na nako sa kabahan naman kung saan na siya no based sa last. So, place and analyze nga data. Dili. Ngita tani data analysis. Nasa kasi i-oning add-ins ha. Solver add-in. Di mo siya. Analysis toolpack. Okay, na-add ng DI. Data analysis. Here you go. Sige. First, unsa ato ang ano na to? Di ba ang first na question sa ato ang SOP is that kanang sa hypothesis testing, is there a difference between kanang different nga ratios of tomato, chili, insecticide? So ang gamiton na to since we have 3 groups sa tomato, chili, insecticide, kay tulo ka different ratios, ANOVA single factor ang ato ang gamiton. Okay? So input range kani lang sa para na to, para makaibaw ta kung kanang significant ba ang difference between nila tulo or at least one or usa nila kay na significant difference. Nya output range ako'y buot dili na ko ibutang ang output. Alpha is 0.05 sakto nya click okay. So mo siya ang ANOVA. The p-value is 0.00729 which is less than 0.005 the alpha 0.05 the alpha. So it means nga at 95% ng interval kay significant nay usa sa mga tulo ka groups nga significant ang difference sa duha. Okay? So, sakto na siya. Because here, as you can see, si 2:1, 1:1, 1:2, kay kay si 1:2, kay lagyo kayo ni siya og kanang standard deviation. So, what kanang kunuhay? Let's say kanang para makasuwaysan mo. Let's say ang 1:2 kay ingani ang mga values. 7, 8, 9,
9. Sa 8 kana. Una ko. Or no, 7. Sige. So, different naman jud ni siya, no? 2:1, 1:1, 1:2. So, nagamay ang iyahang kanang error sa 1:2 kay similar na sa 2:1 and 1:1 and 1:2. So, sige. Atong i-try og paano sa balik data analysis nga ANOVA. Same. Okay, same output. Akong i-change ang output range. Dili na ko ibutang. Click OK. ANOVA single factor, ang mugawas kay 0.177979, which is greater than the alpha nga 0.05. It means, ana, ang imuhang null hypothesis kay dili mo reject. Nga, meaning, ang null hypothesis, nga assuming ang null hypothesis nimo nga kanang different ratios, wala ra ni siya significant difference. So, sakto, nga from this kanakuan lang nga pag magtanaw lang ta sa iyahang error bars niya ani dapita ani nila tulo, sakto nga wala kaayo significant difference sad based on sa p-value kay greater than 0.05 man siya compared sa previous. Okay, so example lang to. Let's go back daw. Sige. So, we all know nga, kani siya, ni-revert ko balik sa kung unsa mga previous na mga values or rather, gamagama ko values nga makakuha tag something similar sa previous. Nga kani si 1:2 kay different ni siya from the 2:1 yung 1:1. Okay, makita na siya here sa error bars nga lahi ang iyahang bracket. How about kuan? Ang second nga SOP kay nag-ask, ang second ko nga research question kay nag-ask man kung naabay significant difference between sa commercial insecticide and the tomato chili nga insecticide. So, ani nga part kay baka naman ta nga ang pinaka-effective nila kay kaning si 1:2. So dili na nato gamiton ning kani nga data si 2:1 and 1:1. Kanira sila duha. Kanira duha ang imong i-compare, statistically treat aron makabaw ka sa kung kuan unsay nga nanaoy significant ba, statistically significant ba ang ilahang difference. And how do you do that? Unsa may dapat treatment sa duha ka independent na mga groups nga unsay dapat statistical treatment para sa duha ka independent na statistical groups. So, consult gyapon ka sa katong last nga week 7 to 8 nga for processing data. Okay? Ang gamiton ana kay independent nga t-test. Independent nga t-test. So, sige, let's do this again. Akong gi-erase ang nga part. Mag-data analysis gyapon ta. Let's look for t-test to sample assuming unequal nga variances. Okay? Kana. Click OK. Variable range 1, you click this. Variable range 2, you also click this. Hypothesize nga mean difference is 0. Okay? Kanang assume man ka nga wala siyay difference ang si commercial insecticide and the kanang tomato chili insecticide. You keep the alpha kay same ra ang alpha. Output range, place nimo na siya here. Click OK. So makuha nimo na ang critical, makuha na nimo ang T-critical daan and also the T-statistic. So unsaon man ninyo na siya unsaon man ninyo na sa pag-read. If greater kung sa t-test bali, okay? Kung ang imong kung sa p-value kung ang p-value kay less than the alpha it means nga statistically different na siya. Statistically different ang imong mga groups na gi-treat. Pero kung ang t-stat nimo kay greater than the t-crit, ana ra ka makasay nga statistically significant. Pero since ang t-stat kay since ang t-stat kay less than the t-critical man. So it means nga
It means na kani sila kasi commercial ang data sa commercial insecticide og 1:2 dili ra kaayo statistically different. It means nga similar sila. It means nga ang conclusion nga makuha ni Juanique is that si 1:2 nga tomato chili insecticide kay comparable ra iyang performance sa commercial insecticide. Okay? So it means nga mo work ni siya nga product kung kuan it is as effective as the commercial insecticide nga product. So, mana siya, pasabot na niya.